Hi bay, og sa tanang mga naminaw karon. Ako day si Steph. Kini ako ang gusto nga ma-share ninyo. It's all about sa nabalihinan namo nga balay. Nakapalit akong papa og gulote og balay sa usa ka lugar dere sa Cebu. Dili man siya weird tan-awon nga makaingon kag haunted house kay nindot kaayo nga pagkabalay. Actually, giganahan ko pagtan-aw pa lang nako og una kay green ang kasagaran nga pintura sa balay. Og favorite color kay nako ang green kay bugnaw sa mata. Nindot pod ang location kay daplin ra og highway og daghang silingan. Pagbalhin namo, fully furnished na ang balay. Kung nindot ang gawas, mas nindot ang sulod. Nay upat ka kwarto sa taas og duha sa ubos. Dako ra para namo kay tulo ra may kabuok ni Papa ug Mama. Pero kay amigo ni Papa ang seller, gihatag niya namo nga barato ra. Wa nay nagpuyo sa balay kay namatay na ang tagiya ug rush kaayo ang pagbaligya kay kinahanglan nila ang kwarta. First day namo na busy mi og pag-arrange sa mga gamit. Panghinlo sa mga sulok-sulok sa balay nga wa na tarong og hinlo sa caretaker. Ang resulta, pagkagabi kay knock-out dayon ko sa kapoy. Pero I think mga 3 a.m. to or mga 4. Basta yung ana nga mga oras. Nakamata ko kay dihay nag-istorya o wa gidto nako nakalimtan. Nga duha ka babae ang murag nagtabi sa gawas sa akong kwarto. Ningon ng isa ka babae nga, dugaya man na sila manghawa. Nitubag po tong usa ka babae nga, manghawa ara na sila ani. Manghawa ra sila. Nakabangon ko dayon kay imposible nga naa may bisita nga ngit-ngit pa ug sure ko nga dili to tingog ni Mama ug Papa. Nanawag din ko sa cellphone ni Mama kay mahadlok kong mugawas kay wala man maningog among mga ero. Nangutana ko sa kong Mama kung naabay tao sa gawas. Idali-dali pukaw ni Mama si Papa ug giingnan niya nga naay tao sa gawas. Dinangutana si Papa nako kung kinsa daw ang nag-istorya. Nitubag ko nga basta kay naay nag-istorya sa gawas sa akong kwarto pa. Sa mga to nga gigawas ni Papa. Pagawas ni Papa, wala siya'y nakita. Walay tao sa gawas. Gilibot na mong balay pero sarado kayo. Ningon si Papa nga basin nagdamgo ra daw ko. Tungod pod sa kakapoy sa gawas. Pero sure kay ko nga di gyud to imagination lang nako. Kinipod nga time, nagsugod nga nagkailaming genre. Kaatbang ra namo ilahang balay. Siya ang unang ni-approach nako nga gikan pa to siya nga gadyagi. Ug ako kay nagsuroy-suroy sa akong ero nga si Mayor. Nangutana si Jan kung kami ba'y nakapalit sa balay. Nitubag rapod ko nga kami. Ingon si Jan nga mga 5 years na sad sukad mi nakatukod og balay din. Maayo kay naay magpuyoan eh. Nitubag ko nga naman, basig na ay mopuyo nga lain. Tubag si Jan nga, di isa nga gihadlo ka na ako, miss. Pero nakabantay ko nga naay laing nagpuyo anang balaya. Ako siyang giingnan nga sure ka. Pero nitubag si Jan nga joke ra bitaw, miss. Gibawi ni Jan iyahang gingon
Unya musumpay unta ko pero nilakaw na siya. Kay mo trabaho pa daw siya. Wala ra pud to nako gimahin kay na-distract ko sa silingan pud namo nga niduol nako. Naay gamay nga negosyo si Papa ug Mama nga gipadagan. Maong wala sila sa balay ug buntag. Dayon ako, doon ako'y trabaho from Monday to Friday. So Saturday and Sunday, ako ra gyud ang naa sa balay nga kauban sa among mga iro. Wakay ko'y na-feel sa almost a month namo sa bago namong balay. Pero sa nagkadugay na, naka-feel nako og weird. Naay time nga mokalitrag banha among mga ero, nga kanang paghot bitaw kaayo, nga murag naa sila'y kaaway. Ug ang naka-weird, walay tao. Sumotong pahilumon nako, pero dugay gyud sila muundang. Dayon og naa ko'y makatagbo nga silingan namo. Mangutana sila nga nag-unsa daw mi og mga 1 AM nga arang dipuha man sa mong balay. Og diha pa'y nagpiano. Gikatawan lang nako kay wa man may piano. Og tulog naman may kaayo anang mga orasa. Og wa pa sukad may nag-invite og among mga paryente. Sukad nga namalhin mi. Kami ra yun tulo sa kong mama og papa ang naa kanunay sa balay. Og matulog na gani mi usahay og mga alas 9 sa gabi. Wala na nako nasulti nilang mama o papa, kay murag naa sila'y problema sa negosyo. Di nila isulti nako pero makadungog ko usahay nga nagka-problema sila. Wala pa suka nagka-problema amo ang negosyo. 4 years na silang papa ana, pero wa gyud ko nakadungog nga nagka-problema sila. Mas na-focus na kayo noon sila sa negosyo nga halos di na may magkitang tulo. Kay dugay na kayo sila manguli. Og ako, makatulog na kay kapoy sa trabaho. Og sayo pud ko nga mogikan nga wala pa pud sila ng mata. Every night nga mag-inusara lang ko sa balay. Di kay ko mobati nga mahadlok o mabalaka kung sa mga kawat o tulis. Kay naami kasaligan nga mga tigbantay. Duha ka Doberman og duha ka Aspin. Og agresibo gyud kay sila og maka-feel sila danger. Kay na may taas nga gate ang balay, buhian ako sila tanan og gabi. Ang uban sa sulod sa balay, dayon sa gawas. Kampante nako nga makatulog ana. Dayon, dihay gabi nga natingala ko kay sapa kay sila sa gawas. Sa dugay na kong uban sa mga ero, makasabot na dayon ko kung unsay meaning silang mga paghot. Og nakulbaan ko. Kay ilang paghot ana, nagpasabot nga naa sila'y gustong atakihon. Ako rao sa adto kay wa pa nanguli silang papa. Pero naka-experience na ko sa una sa daan namong balay. Nga dihay nag-attempt og pangawat. Pero tungod sa mga ero, wala na dayon. Mo na nga salig na kay ko sa akong mga ero. Pagawas na ko, diha ang isa na ako ka ero, nga si Mayor nga nag-atang sa akong kwarto. Sige og paghot. Like, murag gusto niya iingon nga nailaing tao. Nagkagubot yun kaayo ang mga ero namo. Sumoto nga gadali-dali ko kuha sa akong phone og nitawag ko ni mama. Pero, out of coverage iyahang linya. Apil pod kang papa. Mutawag na unta ako sa silingan namo nga nakuhaan akong number. Pero sa kalit lang, nihilom ang mga ero. Wala na si Mayor dapit sa akong kwarto ug pagdungaw na ako sa ubos, naglubog na si Mayor ug si Captain. Anyways, name na sa mong usa ka Aspin. Ug ang usa ka Aspin ang ngalan niya kay Conce. Ug ang isa ka Doberman kay si Obama. Ug nikalit lang sila og kakalma. Naka-feel gyud kog strange kay dili sila dali nga mokalma. And by the way, nikalit lang og panindog akong kaghibon. And I don't know why.
Gitawag na ko si Mayor pero di yun sila motindog ug moduol na ako. So ako ang niduol nila. Gihawid-hawiran pa na ako ilang ulo. Nanungutan ako kung unsay nahitabo. Kay mura silag nangaluya. Wala na lang na ako gimahin nga base na ay daw tang tao. Pinigawas ko o gi-check ko na ako silang Obama o konsi sa gawas. Kay wa na gyud sila nagtingog. Og pareha silang tanan nga naglubog. Timing pod nga mao ang pag-abot sa sakyanan ni John Rail sa atbang na. Og nangayo og tabang niya. Isulti pod nako nga basin dunay nag-attempt nga mosulod sa balay. Unusual jud kaayo nga dungan og kaluya among mga ero. So nagsuggest si John Rail nga ipatan-aw day nako sila sa vet. Pero walay nakita nga problema ang vet. Ug wa pod siya nakita ang sakit. Og nibalig rapod sila active. Ug aron ma-secure pod ang mga safety, gidugangan pa namo ang mga lock sa balay. Og another night na sad ang niabot. Nga nianam og ka-worst akong na-experience. Ako lang gihapon isa ang naa sa balay. Na ako sa sala. Ga-video call me sa kong kaasan kaya gusto siyang mubakasyon og Cebu. Pero in the middle of our conversation, nikalit lang siya gastak kay diha daw nitawag sa akong name. Ningon akong igagaw nga, namalig kay kauban, ikaw ha, bantay jud kang ante. Tubag ko nga, unsa? Ako ra lagi usa diri ba? Tubag siya nga, sure? Kinsa man tong lalaki nga nitawag di ay. Nangutan ako kung kinsay lalaki. Dayon gitorn na ako akong phone ana. Para i-prove niya nga ako lang usa. Ningon akong igagaw nga ikaw lang usa. Pero kinsa tong galingkod? Nitubag ko nga naglingkod? Anak ko igagaw nga ayaw ragud ko binuangi be. Pagtuyok nimo dihay lalaki nga galingkod. Sumoto nga gipakita na ako niya ang ako ang palibot for the second time. Og ningon akong igagaw, arao, kinsa dayto? Ako siyang giingnan nga ayaw gyud ko binuangi kay ako lang usa dere. O adjud ko ga binuang. Pero ningon ako igagaw nga wapod ko ga binuang diha. Naayod ko'y nakita nga lalaki nga naglingkod. Nakalimot na ko kung unsay sunod na kong tubag sa akong igagaw. Kay nikalit lang og panindog akong balhibo. Seryoso kay siya nga na ako'y laing kauban. Ug para ma-distract akong kaugalingon, gi-change na ako among topic sa usa ka something funny. Nitindog ko aron mo saka sa taas. Diha si Mayor nga naglubog dapit sa kong kwarto. Pero nakurat ko kay iyaha kong gipaghot nga murag wa siya makailan ako. Gipahilom na ko siya pero iyagyud ko ang gipaghot. Kanya modol onta ko pero murag stranger gyud ko para niya. Kay suko kaayo nga moatake siya sa kuha kung moattempt pa kog duol. Sa tanan namong iro si Mayor ang pinaka-paborito nako kay mosunod dayon og command og aggressive kaayo og makasense og danger. Dili gyud siguro kaundangan og nagginawap ka. Gikatawan pa ko sa kong igagaw kay wa na daw nakailan nako ang ako ang paborito nga iro. Nakulbaan ko kay lain na gyud og behavior si Mayor nga wa na lang gyud ko maglihok. Sige lang ako siya tawag until finally naka-recognize na siguro siya nako. Og nihunong na siya paghot og niduol sa kuha. Natingala gyud ko nga nikalit og wa na makaila si Mayor nga wa pasukad nga iyaha kong gitarit og ingato.
Sa moto nga nadayon ang bakasyon ni Emmy nga akong iagaw sa mua. I am so happy nga at last. Dili lang permi iro akong makauban. 3 weeks iyang bakasyon og kay trabaho man ko pagkabuntag. Usahay siya ray mahibilin og usahay pod ubanan siyang mama. Ug naatoy time nga kami lang duha dito. Naa ko sa kwarto. Busy og panghinlo dayon si Emmy dito sa sala nga nagtan-aw og TV. Pag naog nako natingala kong Emmy, kay nikalit lang og siga ang mata nga nakakita nako nga ninaog. Nangutana sa Emmy kung aha ko gikan. Nitubag ko nga gikan ko sa kwarto ng hinlo. Ningon sa Emmy, ninaog ka ganina mga 2 minutes ago. Pero niingon ko niya, nga karon pa man ko ninaog. Ngano di ay? Ningon siya, nga pagtarong diha ba? Kinsa man di ay ang naa sa siya. Tubag ko niya, ambot lang, dito man ko sa taas gikan. Ningon siya, ayaw gyud ko binuangya ba? Nakalak gani ang CR og dihay nitubag nako og imuhang tingog to. Nagtinan-away na lang ming Emmy kay pareho ming seryoso sa mong gisulti. Aron matubag ang mong pangutana, kaming duha ang niadto sa CR. Pero wala man nakalak. Pag-abari po namo, walay tao sa sulod. Nakasinggit pa may galit kay ni paguhot si Mayor. Sa hapit na 2 weeks ni Emmy sa mua, gusto na unta mukat sa iyang bakasyon kay na daw siya something nga ma-feel sa mong balay. Dugay na sad kong naka-feel ana pero gibaliwala lang nako. Pero si Emmy, di na unta niya kaya pero pagkakita niya sa mong silingan na bag-o ang desisyon sa gaga. Kay nagka-crush daw siya og nakaingon ko nga si Janrel iyang gimi. Ang igsoon man di ay ni Janrel. Excited kay siya kay personal pa mig-invite ni Janrel kay birthday siyang mama. Dugay kay siya na human og pangarte bisag ana rami sa silingan. Og mga alas 6 yud to, nanabok na mi sa atbang nga balay og nagbasol ko nganong wa ko ni awat ni Emmy. Kay daghan man day kaayo og bisita silang Janrel. Maklaro kay nimo nga mga social. Siguro kauban to niya sa work. Naulaw ko sa kong attire kay naka-chinelas lang ko day naka-t-shirt og naka-shorts og wa ko na-inform nga social day og maka-birthday among silingan. Kaingon ko bag inato lang kaayo nga hikay. Gamay ra man gud ang naka-park silang atubangan. O bandi ay silang likod nga lote naka-park. Tapos sayag pa gyud kaayo ilang suga. Well si mama ug papa bag-o pa man silang abot. Wa na sila nag-ilis so naka-semi-formal pod sila. Pabaga na lang ko og nawong kay ulaw na kaayo kung mauli pa ko dahil inigbalik kay nakailis na. Gi-entertain mig maayo sa pamilya nilang Janrel og kilig kay si Emmy. Kay kanunay mo duo lang igsuo ni Janrel namo. Dihay mga silingan pod namo nga niya. Dito ko naki-close nila og niabot ilahang topic sa moang bag-ong balay. Wala kay ko nakapangutana og unsay history aning napalit namong balay. Ang nibawan lang nako, namatay na ang tag-iya. Ug wato siya naminyo, mao na nga ang iyang igsuon ang ni-renovate og nibaligyan. Nahibaloan nako ang history sa balay gikan nila. Sa wala pa natukuran og balay ang lote. Na daw nay dakong kahoy nga nagtindog ug kay nagplano man ang tag-iya sa yuta nga tukuran og balay. Gusto sa tag-iya nga putlon ang kahoy. Pero sa wala pa naputol, gipadamgo daw ang tag-iya nga dili hilabtan. Pero gibaliwala to ug gidayon og giputol ang kahoy. Dayon namatay ang nagputol sa kahoy. Giatake sa kasing-kasing. Pero wala to nakapugo nga matukuran og balay ang lote. Pero sa hapit na mahuman ang balay, namatay pod ang engineer. Dito na nakadecide ang tag-iya nga ibaligyan ang yuta ug wa na tiwas sa balay. Ug dihay nakapalit.
Aguna ang tag-iya sa yuta ug gipadayon niya ang pagtukod sa balay ug nahuman gyud niya. Pero gibaligya na po niya sa lain ang house tanlat na. Daghan daw kaayo ang nitan-aw og niangay pero kanunay nga dili mo dayon og palit kay dugay daw kaayo na halin. Gipuy-an pa daw to sa paryente sa bag-ong tag-iya aron maoy mo maintain sa balay. Pero kanunay nga magsakit ang nipuyo ug kanunay nga maospital mao nang wala ra sila nagdugay. Dayon dihay ni interesado na pod sa balay. Mao na to ang gipulihan namo. Siya ra ang nagdugay ug kanunay daw nga bibo ang balay bisag gabi. Murag daghan daw kayo og tao sa sulod. Pero wala sila'y mabantayan nga daghang muanha o musulod gawa sa gate. Kanunay gani nga way motuba ug naay muanha. Ug mas nanindog ilang balhibo nga pagkahibalo nila nga wala diha ang tag-iya. Ug panalagsa ra mo uli ug walay tao kanunay ang balay. Sa balay mismo namatay ang tag-iya ug kalit lang kaayo. Wala daw kahibaloan na ang igsuon sa tag-iya nga nagpaligya namo sa history sa yuta ug sa balay. Opo na nila gipanabi sa uban kay mao pod na giingon sa mga tigulang sa silingan nga baliwalaon na lang daw ug dili sila manghilabot. Nisulti sila nga dili daw sa pangpanghadlok namo pero aron mag-amping may kay naay laing nagpuyo nga kauban namo. Na-recall jud tanan nga na-experience nako nga mga strange feelings ug mag-inusara ko nga naay maglakaw sa hagdan, muagas lagkalit ang gripo, usahay makadungog ko naay mag-istorya. Nga kaingon lang ko sa silingan ra. Pati ang behavior sa akong mga ero, nga usahay na sila'y paghuton bisag walay tao. Nanindog yun akong balihibo kay nakaingon kog safety na ko sa sulod sa mong balay. Pero naaday sa sulod mismo ang problema. Dahil ni-suggest sa amin nga pablisingan daw ang balay. Pero dihay nitubag nga kadaghan na daw na nga gihimo sa mga tag-iya. So nalibog ko kung unsay among buhaton. Pag-uli na mo, giingnan din ako silang papa sa kunibal. Ug nakurat ko sa giingon nila nga dugay rapod silang nakahibaluan. Kay dihay nagsulti pod nila ug kundi lang namo sila hilabtan, dili pod sila manghilabot namo. Dili lang ako padaog sa kahadlok ug kanunay nga mag-ampo kung ako lang usa. Sa emi nga mo-extend pa unta og another week, pagkabuntag nananghi na dayon namo nga muuli na ug di na daw niya kaya kung siya'y mahibilin ug manglakaw mi. Namingawan noon ko paglakaw niya kay banhaan kay to siya kayo ug bibo mi bisag kami lang duha.